Pero kagwapo na. Kana. Mga kabaro, no, pinakagwapo na ako kumpare di sa baryo, mga kabaro. Pre, saan ni pre? Mana yung furniture dito, pre? Yung saan ni pre, uy? Eh, po na dito. Pre, pahimo, lamisa dito, pre. Para sa kuha, pre, di man kontra. Brato na. RG! Ah, ka-cute, oy. Ading! Ah, ka-cute, oy. AJ! Saan na? Gituli na ka, Jay? Ah... Uy! Hala! Kadako, ana, oy! Ah, nagpakita si RG, maguya, gino, oy. Managkot na yung mga kabaro, no? Kuyog na ko kung pagkumangkon nga si Efren. Tara, friend! Dito na sa kay Efren. Muni body na ko sa una, mga kabaro, no? Si Efren, mag-upras. Tanan. Soy, dili mo kuyo kay may karsada. Long! Dila ka, RG! Dila ka, RG, dila ka. G, kuha. Basi mo to sa dalan. Dila ka, G! Ate Maylin! Merry Christmas! Nakaw na. Pasa magwapog balay gani. Merry Christmas ayun na kayo. Ako lang te kay nagparty man ng isa gabi. Bisita ko mama. Dito lang ka dre. Oo. Grabe. Padampok mo ba? Uy, payat eh biya ka rin. Wah! Lang. Mas mga kabaro no sa Ate Maylin. Oh, nalapog. Leader na po ni sa una sa mga laglaag. Kani si Brad Long. Besa ko te, Brad. Mga kabaro no. Oh. Oops. Uy, nanurog isda. Kisa na Brad? Ah, taga diri na Brad. Ah, si Nali. Ay, balay Nali gani. Nali. Nali. As Nali day. Nali. Mga kabaro no, skitcher man ako. Ay, skitcher man. Skitcher woman mga kabaro no. Pagmang ko na mga gwapa. Managkot. Efren. Leng, musta man Leng? Tangkad kay mga kabaro. Mga kabaro, gwapa kayo. Isa ko Leng. Yeah, mga kabaro. Hi te, agi ko te. Oops. Te, may buntag te. Sakaron mo. Ay lang. Maluwi ko sa imo, di ko gusto nga maago kay. Sakay lang diha. Sana. Ayaw. Eh dili na to bahana, pre no, dili na to bahana oh. Nadi ara magpundo. Oh, video na siya. Video na kanino. Usa. Ikaw ang artista ani na usa man ka oy. Ay kumpiyansa niya. Ikaw ang artista ani. Oops. Oy. Oops. Mga kabaro no, diri na pita banda. Wa pa na abot ang asfalto mga kabaro no.
dahuyon mga kabaro no. Oops. Grabe yun. Dalan. Sulit kay dalan. Naog siguro sa brain. Nga tulak. Tulak. Op. Sige, tulak. Op. Op. Ayos. Ay, tora ding dalan. Dahil nga ko ano. May buntag! So yung mga kabaro, no? Mo, anita na rin sila, ha? Sila kumpare, no? May buntag! Uy, anak ng Jimson, no? Anak ano? Anong gayon? Furniture sa mga kumpare din, mga kabaro, no? Ato ni agian na yung furniture din, no? May buntag! May buntag! Pare Simpson. Ha? Siya pare Simpson. Iya, may puntag ya. Naya sa taas? Oo, angi ko ha. Naya sa taas? Diri ah? Pre! Bangon na diha pa naunsa makaani trabaho ani. Mga kabaro no, kumpare na ko mga kabaro no. Nya ko gipabisita diri mga kabaro kay katong last time ang gulya daw kung libre og inom, pero di ko inom mga kabaro. Stopping. Trip. Vlog ka pwede kaya itong ipakita nga itong baryo ba niya itong mga kumpare. Ma-explore ng kagwapo na. Kana. Mga kabaro no, pinakagwapo na ako kumpare di sa baryo mga kabaro. Pre, saan ni pre? Mana yung furniture diri pre? Yung saan ni pre? Eh, po na dito. Pre, pahimo, lamisa diri pre. Para sa kuha pre, di man kontra. Brato ra, hindi kontra. Kupuha ni diri pre. Unsa ni nga mga kahoy pre? Ha? May dao. May daw, unsa daw nga kahoy? May naro. May nara. Pero pre pa order rin sa inyo, pero babangkog lang yung kupuha ni pre. Inyo? Kupuha ni pre. Ito dia. Ang gaganda. Awira diri. Nya mga kabaro no, diri na gyud nag permindi pre wala na kada sa baryo. Ano mga daw na. Oh, Kita na ito. di ko kailangan nila ba tagasan ni sila pre. Ay taga-tagum din eh. Shout out din niya akong mga amigo din mga taga-tagum. Oh, pinailan ba? Nga na yung ganina. Uy, di ba siguro nila pre Jimson eh? Ha? Ay, naon sa power kaya na akong pagumangkon. Di gabi po ka pre. Wapo kayo. Unsa niya kahoy? Jimelina. Gapuha ni pre. Tagpila po ni ani mo pre? 5. 5 mil. Wapo kayo. May nara dito. Ha? May nara. Asa nara ni mo pre? May mga bangko dito. Baliban po na yung dollar po. Dawa, kini may pre, may paayos kayo. Pila na ingani sa imo pre? Kuya, bintana. 50 pre? Tugas no? Giubo ko ba pag yung 50? Hindi pag ano bukat magayo. 50 ba puha ni pre oy. Matay. Kung sa pamata makahigdag ingani pre oy. Di ara. Ano yung mga nara nga bangko pre? Tugas ni? Pila po ni pre? Kadang isa dia, wala 50 na. 50. Isa dia, 5 na. Gihangak naman ko pre. Pag ingon yung mga presyo pre, pag gihangak ko. Gwapo kayo pre. Bro, asan yung mga deliver ni? Asan yung mga deliver ni pre? Pagkuwata. Customer. Customer niya, order. Ano yung ginang mama mo dia? Pila ni? May bangko ano eh, marag ilang tong 18. Pwede na no? 18 mil. 18. Tugal-tugas, di na 40. Usa ni nga kahoy pre? Ano yan, lilaw no? Anilaw. Kaya man kani mga tuig bayaran. May pinang trabaho makapurdo yung pangit. Joke lang ka pre. Ikaw pre ba? Ikaw mo to na yung ka ba? Sige pre, message lang ko sa mo pre kay gwapo pre oh. Gwapo ni dalog Davao pre ba? Unsa iko ani man pre tiles? Ha? Tiles? Glass. Glass. Pwede po di ganahan kay pa-tiles mo. Ikaw lang palit tiles nga, pakaumen dito. Mas gwapo mo lang tiles pod kay
butang kaldero nimo, dili ka mahadlok ba sig init kayo. Bisag kuan. Last ko butangan lang po nimo karton. Bitaw no? Oh, wa. Mga pa pre ba? Ay, Mads, oy pamahaw diha, Mads. Naunsa man ako, oy pamahaw diha. ayo gare ba takda na re. Mo gani nakauna gani ko. Ana siya isa daw ka bangko nga tugas ipadala niya sa kuha. Ayaw pre. Ayaw. Kuha ni pre. Dagam ni kag tauhan diha pre. Ligo ra gid na gani sila. Grabe ba no? Tay ko kan kay. Yung mga power ng mga kabaro no. Ako ang mga kini sa una mga kabaro mo ni mga ana na mo sa una mga idaran. Ba't sa mo na dudong law pre no? Mads, mustaan Mads? Wala nang sad meron. Ang gani, lagot kayo. Ay mao ni imong lalaki pre? Basag kayo po. Pre. Oh. Mo ni imong lalaki? Basa man na. Pre mo na imong lalaki pre? Sus nakakita ra jud lalaki no? Ikapila pre? Liusa no? Dali lang! Long! Ang bliss tatay. O di ka ni Bliss Long ba? Nalo mo? Mga tisoy ko di ba? Manag ko kaya ang inahan ani, ang amahan o ginahan, mga gwapo, gwapa. Ang kaliwat. Ano mo? Nanakos balay? Wala! Mali na gakin. Dili, pre! Sigurado gini nga maghangyo sila. Basta ka ma. Mo PM lang ko sa imong phone, pre. Yung elf na ni. Asa wala. Wala. Dito ano si mo ay natanas ko. Wala ko ito. Ano naman? Pala gawin na. Ay, nagbaligyan ni mong elf niyo, pre? Baligya? Pila daw? Katoro kay gatos. Sigatos. Kini? Adi na baligyan. Manay kargaan sa mga kuano. Gwapo ka ani, pre. Ikaw saan tama kahigda nga ani ka mahal. Eh, kini nga ani ka mahal mga kuano. Ulit na kadugay. Pulis. Taylay, kaka naman po. Kaliturahon may ani nga presyo ha. Oy, muna mo higdaan. Amo higdaan ito. Tara gina sa mga 3.5. Na may di Kanang ka ka- kalenturahon. Ang Jimelina, hindi ka Tagpil ang Jimelina na pre, kanayan ang plastar. Wala po kayo nga mag-video-video tanya atong paliton tag 35. Ano? Dili na ulaw pre, kaya naman mo mo gina real sa tuwang kinabuhi. Nga mo rin makaya. Ini kinahanap ko yung bagay. Mga kabaro, dugay na po namin nakita ng kumpare. Wadyo ko paim na ingom siya sa kuha. Pre, soroy dito sa furniture kay paim nun taka gridors. Karon mga kabaro, wala na ako nagainom. Wala ka na yan, no? Ya kape akong gusto, wag yakong. Wala akong Kape pagkape. ka, gusto ka rin. Kumanay, kumaham na live, pre. Di ka may glupon, pre. Unya, Kapag, sa ka. dili nagbisita ko kay mama. Kay dili nga idara na, di ba? Wala na siya. Pag abot ako gabi eh, last key naman gaya, burag ako gikuan ba? Ay, puro Makita- nagutos sa mga makita anak ang- ko nga mas kinakusgan nga anak ko. Asus, ganun ko. Nabe, kinakusgag kinabuguyan. Mga gani. Maglingaw siya sa kinabuguyan. Gapuha yun. Kala na ko, kasi magsamo ka na ito. Grabe, di ka gusto agion ka na ako. Grabe po niya akong kumpare, oy. I-expose atong dagway, matay. Kita ka na pre, siguro ma-upload ni mga tungod sa kadagan akong video diri sa Kurnon. Siguro tunga-tunga sa December. Ma-upload ni. Kita na rin yung mga tuwan dito eh. Ang silingan na Iwason na to. Iwason na to, Ron? Download pa to, no? mga gagaw yung mataklig. Gagaw. Magsuon na yun. May mga tirador ganyan mo pre. Boy, alit. Kinahanglan nato ning shout out niya. Paano din mo sa ato ang Andy Vlog diha ang akuan. Pero na mga kabaro no. Unya mga kabaro no mo managkot sa mga kabaro. Mo lang nga balay da pre. May believe jud ko ni mo pare bagay kitagaan ginya. Ay mo ni mga hulmahan pre may ana. Sa mga katri ana. Ano? Okay, pangasin mong vlog sir. Andy Vlog. Andy vlog. Oh. Kuan lang ko nagsugod pa ba niya. Unahon na to niya to ang mga kabarangay. Pre, nene ko pre. Okay ka dalit da pre. Ikaw, basig na kay kabili. Wala lagi pre, mo gini anhi ko sa imo ano. Tiyan-tiyanan ron yan. Ako yung mong... Tiyan ra pre, marami wala gitihan. Pre agi na ko pre. Sige. Salamat pre mo. Pohon la pre, mo message ko sa imo pohon kung katong nay 1 year nimo ipautang. Wala 1 year. Tagpila gina siya pre. Kanang yana lang. Pwede na nga tayo na unang pansin mo. Pila? 30.
Pare man ta. Unsa na nga kahoy pre? Gusto ka presyo Pre. na mangutana kay sa gatos. Pabinasa, unsa na nga kahoy din na? Daon eh. Unsa na daong nga kahoy? Pero ko na ba? Uba ka kay la, marang gapon no explain ko nimo. Bitaw no. Daong nga kahoy. Ano na lang. Oh, superhero. Pugihaan ni pre. Oops. Oh sige. Ay, dagko tama gid pre no. Yan eh. Yan yung gusto nga mga lamisa. Pre, kanang pagitawag ba nga pwede pang outdoor? Oh. Pa-outdoor, indoor. Makuha ni siya kanang Jibilina pre nga nagpur mapilay mo ha. Kanang mga Ano nagalapad? wala nga naglapad. Kaya diyan balay mo. Natural ba? Kanang mo na gusto pre nga na ba? Natural man gud. Wala nga na pre nga Jibilina nga naglapad no. Labo kay kita. Dito no. Makanay sa lapad yo. Kini. Lalo. Kini pre, pila po ni si mo pre? Mahal kini ba? 150 na pre. 150. 12 ka bangko. 12 ka bangko? Ay, oo. Kaya niya mga pre. Wala nagtuupil ba nga yani mo ang... Limang ka, oh. Dating gwardya. Naging... Lalaki piso sa lupon pre, wala. Lalaki piso eh. Ano man? Dai ka kaya. Ha? Nagbayar ba? Binuwi may balo kayo naka-pisto. Ha? Inyong hapon, Mats? Oh, sus. Magani akong gagihan ba? Kaya pa lang makita na sa vlog. Minahong gusto mga kabarangay. Gusto na yung kabarangay na ako. Budagan ang 50 years. Sus, tigulang na gid ako ang mga ano, di ba? Batanon pa ni sa una karon mga tigulang na kayo, di ba? Pre. Ngayon ko pre niya. Next year pre na kay pisto sa lupod. Mads, na Mads. Oy, una ko sa inyo ah. Palo tatuan ko. Yan, naunsa. Pre, una ko pre. Taprin. Ikaw ulit. Si. Istorya dia. Istorya. Wala kay istorya ako lang bi. Yung mga kabaro no, gigiyan ako ang mga kababata sa una mga kabaro no. Pero siguro mga 4 ka tuig siguro eh. Magulang lang sa mga kabaro no. Oops. Oh. Lapit na lang niya. O sige tara. Sakay. Oop, yan. Oop. Lagi dalan, friend. Kisa ni uling, friend. Friend. Ha? Resaldo? Ay nag-uling siya? Yun! Mga tirador po dang kauban ni Marikipso, no? Oh? Tagasan na sila. Taga-tago? Mga tirador ba? Masa na yun? Lawa niya, friend? Apa kayo kasagaran? Loy! Mga kabaro, sagingan mga kabaro, no? Dating kalubihan, kinagdagan ng mga tuig mga kabaro, nahimo na siyang sagingan mga kabaro, no? Oh. Karon. Oops. Nada mga kabaro. Uy, latyo dito. Katiyo din ron. Dalam. Mga kabaro, no? Patay, wa ta kapalit og kandila. Ha? Sure ba? Ah, waro no. Oops. Ay, lolo. Yo, mayo buntag ay.
Kuan Tio, oy, kining tawagan ni Tio. Nagbisita kong mama kay. Oy, te, Merry Christmas, te. Sus, te, wa pa nabalot, te. Pagbalik ka lang, te. Tio, musta man, Tio? Gwapo pirme. Ana. Ana, gyud lang duit is good. Na may duit is pangit. Ug nay pangit pisas na. Dili pangong. Pwede po pagkong. Mamin sa ko diri Tio. Tio mga kabaro, no burag kumpaw naman gid ni diri. Dai bipo naman kayo. Mga kabaro, no. Mao ni mayaan. Niyaan ako mga kabaro. Dako ano ba? Grabe. Uy, kisa ni anak? Nami. Kisa ni natulog? Nami. Ay, mao na ni Ron. Amin. Uy, anami, ano nang natulog makabuntag sa'yo? Yeah, Nagyayay? naglain ang naong. Ay, ang naong di ay. Te, musta man te? Ay, bago. Uy, tama rin, bago mo ito nag-birthday day si ano, si Tio. Tungkuan. Halamihan na dito, compound na mo dito, badaghan na kayo, no? Ha? Lagi? Lami kita naon ba kay compound na gid siya nga kuan. Yani gid no kung may mga anak no. Mabibo gid ang area. Wa pa lagi mi oy. Tio, belated happy birthday Tio. Matay nakita gid ako sa FB Tio ba? Nakita na ako sa FB oy. Unsa? Grabe ha gani kayo kana gani ko nga oy. Ako moyuan oy. Kisa ni balay Tio? Akini. Anong lang. Diyan na magina Tio. Ikaw rin nagapanday Tio. Bago lang nag gabi Tio, bisita lang nako sa mama. Oh. Ay. Nagsakit po sa mama mo nga. Nagsakit? Ha? Nasakit. Eh. Mo mong gibisita pag abot ako gabi ning last kit Tio. Mana ka to boss? Ano man? Busy mo lagi diri sa trabaho. Bitaw. Matay Tio lamia diri Tio no kay compound na mo gining area diri Tio no. Sa una kay nom ko sus kay kantiyo pag gikan dito yung mga gikan na nalikman dia karon lain na gid. Na compound na Tio no. Murag dool na ang tanan ba? Nakita ginako mao na yung mga kabaro no nga kung ang area gid ay magkadugay. Magkadaghan ang tao, magkakuan yun ang area, hining gitawag yun, no? Ano yun, nakumpaw na, unsa pa ni sa una, mo na nila misil day diri, oh. Ito na ito ni si misil, no? Tiyo, dali sa ko, Tiyo, kadali, Tiyo, ha? Ay, kini, may mga tirada diha. Roy! Kusog daw. Kusog kay no? Mas kusog. Tama, may hinayan ko ba? Ang misis mo gidala? Wala, wa sining kuyog. Oy, Michelle. Wala pa lagi Michelle. Oy, wa pay ayuda Michelle. Oy. Haya. Ay, kaila ba? Paano kaila siya minak ba? Oh, ano kaila amin ko biya? Amin ko. Wa ano kaila ba? Wa ano kaila siya minak ko ah. Sus, dato puti. Musta man, Sel? Busy ka sa imuhang kuhan ba? Sa puspus FB. Loy, amin Loy. Uy, na may iro dari ang maak? Di na maak? Ano man? Manumpag lang. Op, di manumpag ha. Manumbang na. Uguya. Asa yung bana? Ay, sugatan na ko ito yung bana dito, Sel. Ha? Nagkarit? Bisa ko, Sel. O pala kayo daw, Sel. Ayaw pa nabalot. Matik na, ikaw na ko na. Abi kong nilanggam ba? Ibutang. Rabbit hinoon. Asa rabbit ninyo? Asa may rabbit? Kasi sa yung rabbit. Sige daw, Loy. Pakita daw ko si mo rabbit, Loy. Ha? Ano sa'yo say something? Uso ron ba? Hindi ano siya, kagin. Asa maron? Tanawan ko, Loy. Kuwasa. Tanawan ako, Loy. Ay, magawas sa pili. Ay, magawas lang. Usa may muhang kinabuhi. Mura gyapon si Loy. Pabilin sa gitawag nga manginabuhi nga kanang gitawag nga manginabuhi kita nga nang sa mga taga-adlaw.
Nga ang kalipay magunato. Asa loy? Asik butag na. 3.9. Wa gani. Da. Gawas na siya diri ah. Baka kakao nung sago. Anak ni mo ni Sil? Kinamanglangan. Sige si pangalan. Kupani mo. Oh. Wadi maabot dalaga na di si Mia. Kitsa pangalan ha? Mia. Uy si Mia. Dalaga na duha na ko dalaga oy. Ha? Ano to? 7 to. Ah, grade 7. Mainat pa kayo ni naglimpyo. Asa mo rabbit loy? Ha, mali ka paingon. Ay, hala mo na mga nagkot ko. Ay mo ni. Na. Lalaki na siya? Baba anak, baba. Nanganak na siya sila pa. Diri ba, diri ah. Wala sipuan. Wala lalaki? Asa man yun? Diri gawas. Sus, sige ba, kining rabbit no, kadaghan ba ni mga anak sa katuig? Wala pa magupa ni di. Magupa. Dito. Ay, wala po yung laki no? Nay to pikas. Wala ka cute eh. Dito ba kay? Para mo ka siya sagbot. Ay, nakadrag na mo rabbit pin pulag mata. Ano yung rabbit eh? Nono tada, nono ha. Ay, malanggo ko. Sil, diris ako Sil. Sige de. Puhon ha. Pohon. Ano mga kababata na ko, kabaro ano? Og sa karon. Ya, una ko ya. Psst, unsa man na? Miles, musta Miles? Tanggalag. Gagmay pa kini sa una ni sila ba? Naabtan mo ta diri mga kabaro ba? Naabot lagi ni ato mga kabaro na to niyo. Loy, kisa ni anak ni? Lang gini mo agaw kay wa may ka Kisa ni anak? libur. Ha? Igso ni mo? Nagamaya pa ni sa una, uy. Grabe mga power na mga gaya ni. Musta man mo? Grabe. Bangay wa. Abi mo ni amigo. Asa yung palagi no? Wala. Kini kisa pa rin anak ni? Ako gutay doing nice. Kisa ni anak? Ana. Oh. Di kang kuana. Adlawan. Ah, adlawan. Friend, ha friend. Nasa dari karon no nga nagpahimo atong igagaw diri ano balay. Yara mo shut up ay. Shout out na diyan unsa. Tio, ayusan na diri Tio kung pao naman gid Tio. Lami na kay ba? Kapakabalayan dia, diri. Kini no? Ayusan na no. Unsa ra sa una diri pati mingawa karon daghanan oy. Bayanihan na ni, bayanihan. Kana. Ay ako ang mga amigo, ali yan ni. Nangabot ang mga amigo. May mga helping hand. Wa ko na expect. Sus. No. Ay, kusog kayo mo. Kusog kayo mo kagod, oy. Ayo eh. Lisa ko gaw. Lagot sa ligaw. Ikaw. Amin. Amin. Murag ikaw gi makakuha na ni Tio ba? Ikaw makakuha na ni. Nano, hinahinay lang mo, hapit na. Ayun na, friends. Bangga mo Sige, dadalain mo na na. Ayaw. Sige mo na ipalupad ha. Ayaw. Pukul yung makasama. Andre binamo. Ay, ayun na pagungkuhan kaya. Tio, hindi Tio. Muli ka ron. Muli ko. Na may doors sila, pero sa doors. Doors. Nagtrabaho sa diriya, ikaw mukhang kuan ka. Ikaw rin kayo inumun, paganina pa ni Tio. Ano nga? Pinaw, bisag isa lang kabutin Oh, tari, balitag rin doors, Tio. Oh. Kisa man na dia. Ay, Che, balitag rin doors, Che. Mo rin doors daw si Tio. April, baya no. Ay, si Efren di ay. Nakasama na dyan. Wala mo pili ang... Patay mo si Silvio. Ha? Una, kita na ko sa rabbit. Pasinaw na. Hirot na nimo. Unsay pasinaw, Tio? Puruhan, wala yung nag-masinaw. Nya.
Yun, ang siminto namin tinabrihan ng tal. Yeah. Itong draya. Ay, ikuan lang sa siya, tiyo. Kanang tawag ani kanang Hirap. hirap lang sa. Basta din ay plano doon sila nga i-tiles. Ikaw. Hora dato. Pila din nakakuan? Sako ang gibutang. May gani kay nay naga ani nga bayanihan kayo at gas Rescuer. Pagupit mo sila niya, naluoy man sila sa isang barbero. Gani. Busy man. ay magpagupit din siya tulo. Hmm. Dali ara mga bata managkoro no. Napos sa rabbit? Uy. No. Napos sa rabbit kaya day. No, ang rabbit. Dagko naman na ya. Ay oo. Asa may kuan diri ah? Pultahan niya taas. Ay oo. Ala udah kuan ni uy. Babay galaki na. Oh. Naim na bay laki na no. Papulang rabbit no? Papulang rabbit. Napud ko piso kan. Ah? Napud ko piso kan. Napo kay piso? Uy. Uy. Buok. Sos, dagan man di ay. Tap! Ano rin o? Kami na rin, friend. Ayun na buning. Abot diri kay kabang mga sagot. Tabang masa. Hulot tadi ay? Ah, tanduay. Pilan lungnik? Ha? Oh, tagay ko isa ka lungnik sa... Mamahaw sa oy. Mamahaw na sila. Duki ang piso mo. Wala na yung beer eh. Kisa ning motor tiyo? Kisa ning motor? Ha? Lo. So, mukha ni mga pabuhaw eh. Hoy, pabo. Oh. Ha? Oy. Kaya matay manok din, patigag maya, naroon sa kumbir. Sige na. Lagi kakita ginako tiyo nagsapa mo lingawa nila dito eh. Libo kay ba? Oh, manok manggapon ako daw. Ha? Manok manggapon na. Ayo isugin tagiana. Imong amo. Basig masako ang iyong amo inigupit. Pakpakon, di na tuson. Hindi ya lang yun dunggan. Ah? Masa ta? Boto na yung pandawa siguro sa baw. Masa ta rin? Ay, mo na medyo. Ha? Nangaon naman sa balay. Kaduha baro. Ayun. Unsa na nga kahoy tiyo? Nilaw ng puti. Asa na nagikan? Mangga ng kuwan. Ah, ay! Ganda ko. Ah, ito mangga diri tiyo. Itong sintinyal ba? Nilaw. Tama ano, grabe. Sus, Ang isa diyan, giputol. grabe gimurin ako ng mangga ba. Diri pa ming dindo sa unang basketball oh. Dindo, Randy. Kini oh. Ay, wala na dahil siya tiyo no. Kini mga kabaro. Taas ko gimuri diri dapita mga. Ikaw na, rito, doors mangga. Oo. Na may lubi. Kani oh. Taas ko gimuri diri mga kabaro. Kini mo ni lambalay nga karaan ni tiyo oh. Nya kini. Diri. Diri may mga dula sa una mga kabaro no. Nya na ipugon. Diri mga kabaro. Sa karon mga kabaro, lain na gyud ang plaster mga kabaro, no? Nausab na ang palibot no. Muna diri mga kabaro sa una. Shout out day ko no sa kung duha ka agaw. Ay tulo. Si Wing, si Randy ug si Dindo mo niya mga bata diri sa una mga kabaro. Magdula mi mga kabaro no diri ah. Nya. Sa karon mga kabaro. Tiyo wala na gid tiyo no? Di na siya para sa una tiyo no? Tapos yung labas na paggabi, 64 no nung Ako sa ning gawas. Last to ba? Ay last to. Pati yung 09.
Ah, maulaw na siya, Tyo. Tyo. Maulaw na siya. Nakapalit ko halo ba? Nga naman. Halo? Kayo. Lami ato, Tyo eh. Mga 5 kilos. 5 kilos? Lami atong halo, Tyo eh. Tingin tira. Ah? Sus, lami atong halo eh. Sayang itong. Kilo, 200 ra. Ah? 200 sa pwede papa. 200? 5 kilo? 5 kilo, daga kaya ano ay nagapas. Lami ato eh. Nya pila ray palit yo? 200? Nilit agan. Wa makalian ni diri prin. Kano mo makalian ni prin? Hina lang si Silyo mga kabaro, no? Kaya watay si Silyo. Oy. Long neck. Kasi kada lawan ni diri si prin? Bugay na mo rin eh. Mo ni ra man si diretso na ako. Di may ilagan, di inilagan mo ni anak ni Manang nga dili ilagan. O gani. Naras balay ya mabugag kahoy, magkabug tubig, pura gini ang trabaho. Barangay, mangwawer. Oo, manilig sa barangay usahay no. Pero ano na nambok. Anawa ng barangay, di bari ka kita halos sa sagbot. Grabe, Pilipin. Gabi. Uy, masamat ka, amin eh. Daganan na yung kuan diri ano. Si Randy Jo kay tulo na man anak Randy Jo no. Oh. Nag-video call mi last time ni Randy, mga siguro si Mana karon. Diri atong Domingo eh. Ha? Mo sa kanto nilang multicab. Bili na lang ako ni sa Tanduay Jo. Kano ka din? Humana mi. Ayo, manatay. Ay, Chi. Cheryl. Chi. Sige, humana ko Tio. Tara. Te. Bili na lang ako ni sa Tanduay ti oh. 130 te. Sinsilyo juga ito eh. Oo. Sa Tanduay na ni Tio, sunya te. Hinay ako te. Ya, ulit na ko te kay managkot ko te kay ulit ko karong udto. Salamat kay Mas balik ko po te mga December foto nga siguro. Bango na diya, naunsa day ka. Naun. Ha? Helper sa bana nagpanday. Hinay dagbay na sa nabugat eh. Tanaw ko ba sa dagbay sa nabugat. Tawanan. Tio. Nana kang ante ang sa imong Tanduay Tio. Ha? Nana kang ante. Hinay na ko Tio. Ya. Amin ko Tio. Mo sa to. Hinay na Tio. Nya belated happy birthday na Tio. Ay, Patay. O ko na-expect yun ba nga may ani na itong area dito Tio ba? Nahin mong kumpaw no? Gari masih kay. Tio, hinay na ko Tio. Sige Tio. Gaw, hinay ko gaw. O, print, tara print. Yan mga kabaro, no? Wala ko na yung i-print. O, sa karon. Uy, Tio. Balik pa na dali niya. Kuman. Dili Tio, nagkuhan ko Tio. Managkot ko kay mama na akong ibisita. Kay, kuhan ba, naglain ng lawas. Sakit. Bisita, sorry kita ko doon. Musta man Tio? Okay lang bro. Asa mga gikan? Balay. Nagbaktas ka pa ingon diri ah? Tapala akong driver. Di matod. Imposible nagbaktas ra kayo, wa ka na mo nagian. Una mo eh. Nagsakay ka tay? Wala. Nabaktas ka? Ano sa pagka-istoryahan na gawa na to nagian? Kaya na nagian. Ano na gina mo nagian? Lagi Tio. Una mo eh. Naguna ba ta, friend? Imposible di mo kakila ina sa kuwang. Mo gani, imposible gani kayo. Ah, naguna siguro tayo napit nila para Jimson. What is it? Ang lakaw. Is it lakaw? Mas mana. Lagi na biskasada po. Yaga ko pagmangko Tio. Pero Tio ka, apo ni Tio no? Tigay gawon. Tio managkot sa Tio. Oo. Balik ka dire. Balik ko. Hinay ko Tio. Matay sig sungkod oy. I-try daw yung sungkod Tio. Oh my god. Siya. Ano mo sungkod man? Hoy, nakita ko sa live ni Biboy ba nga nagbaraha mo ha kadaog. Ay, wala ka daw yun. Ayan sulti. Ano na siya? Ano siya kuha? Oy mga guys,
Akong papa, wa jud kadaog kaupat na ning deal. Wa, kaupat na. Nakadiya siya kadua oy. Mo yang ingon tiyo ba, wa gid ka kadaog. Na, ingon niya ako. Mo gani, wala gid ka kadaog kaupat. Kaya ako tong sutao to si Biboy. Kaya gaw kay. Ingon lima ka nga. Guys, papa guys, oh, kaupat na nag-deal. Ikaw rin tagit. Tanan? Oh, ako ganito na. Kaupat na nag-deal. Wala gid ka kadaog tiyo, pandaway. Sige, tiyo. Ya, doy. Mga kabaro, no? Oops. Kaya din mga kabaro, balay na rin ni Tiyo sa una. O, papulding. Ah, ito balay papulding gani, friend? Agi ko ba na, no? Mamay, no? Kini. Muna yung kabaro, balay papulding. Muna yung kabaro. Balay sa nguyan, mga kabaro. Namatay ng buto si papulding. Muna yung balay, mga kabaro. Nya, karon mga kabaro. Mamalit ni Takandila. Wala. Ha? Nari dito no. Muna mga kabaro mo, makauli kong lupon. Ako kini paggian ni katanan mga kabaro, ano? Mga uyuan. Siyempre mga kabaro, di na ito kabala ng panahon, no? Mga nakabalog panahon mo ng kinanglan. Kinanglan, mapil sa vlog, mga kabaro. Kay oops. Dito gini umalit ila Uncle Paskil. Shout out ka Uncle Tonton Paskil, no? Dito yung umalit o kandila. Uy, ang classmate ko gwapo nagbalay lagi. Janet. Grabe ni diri mga kabaro, no? Daghan na kay ba? Ug unsa ra ni diri sa una? Sus, Diri agana diri ah. grabe ni. Grabe daghan na balay, oy. Grabe nagbalay. May buntag sa tanan. Daghan na balay, oy. Ano to? May buntag. Te, ano na may kandila, te? Pwede ta ka pangayo? Tek, kumusta? Ay! Ya, kumusta man ya? Ha? Dagot ko na ka, papa? Grabe ni Kuya Abing, bo. Nakakabaro, no? Si Kuya Abing. Igagaw na ko ni mga kabaro. Duitis ka po ni. Shout out kang Ritzy. Na mga kabaro. Grabe! Sama na ya? Gipagwapo mo na ni mo, oy. Ay, nagpagapuha, oy. Dulaan na po na. Muna ganahan ako diri mga kabaro, no? Kini ato ang mga taga-purok anahaw. Pangunahan ni Kuya Abing. Ya managkot sa Miyaya. Grabe. Dapat ni sponsor ani nga nindagan og pagkakagawad. Gi-sponsor na ya wala. Wala. Oy, shout out day ko no kadto mga politiko no, dapat mag-sponsor mo magpakarap-karap panahon sa eleksyon no. Sponsor mo mga pintura. Reds, una ko Reds. Ya. Managkot sa Miya. Shout out ako to no. Nangumusta si Uncle Tonton sa inyo ha. Ya, baro. Palit ta diri kandila mga baro no. Te, tagpila yung kandila, te. Tag-dress. Dato puti, te. Oh, managko, te. Dress. Puspuro ni mo, te. Tagpila, te. Puspuro. Tag-dress. Mudawat yung tag-piso, te. Opat. Mga kabaro, no? Og sa karon, nagkot ni mga kabaro, no? Ya, may buntag, ya. May buntag. Kung sa hearing, te. Te, may buntag, te. Te, nangumus. Ay, shout out ay ko kang kuan. GR Paskil og Yatunto, no? Na ako diri. Bago ito JR ron uli. Na ako diri ano, namalit og ganila. Te, mo dawat nag piso-piso, te. Oh, dawat ka ayo. Kuan naman na tanan. Uy, 12. 15 apil puspuro. Ay, kulang man ni 15. Ay, Ate, na naman di ay na, no? 300 naman lang ni Amay Unit. ate, 15 te. Oh. Te, salamat kay te ha.
Salamat. Hinay ko te. Oo. Nya mga kabaro no. Walang isa. Oy, ang kalo ni Tonton apoy ko aon day siya. Print tara print. Oh. Ang kulistor. Oh, pastilan. Uy, sige good, bisag bad. Oh, puspuro ko ni. Print, sakay print. Oops. Uy. Luy. Tol na, tol. Yung mga kabaro, ano? Oops. Kining lubog sa mga bahan, mga kabaro. Nalahi din siya, mga kabaro, no? Kanang gitawag nga wala gid sa daghan nga gilubong ko din. Nagpalahi ni sila mga kabaro. O pati sila kabuk, diri gilubong. Makasod ang motor friend, asod. Sa ilubong sa buhi. Asyong. Ay, ito ang mga patay. Di, alubong sa mga buhay. Yeah, asyong ka. Oops. Ano yung kabaro? Friend. Oh. Sa karon mga kabaro, may lubong sa mamahan mga kabaro. Upat ni sila kabuk mga kabaro, no? Si Manoy Boy, si Manong Jose, o si Lolo Usting, o akong papa mga kabaro, no? Bata pa ko mga kabaro, siguro 5 months. 5 months mga kabaro. Palo, tiyo. Nami diri karon, managkot ni. Papa ni Prin, nadiri. Sina Prin, itindog Prin. Namatay na sila mga kabaro, namo ning giisa sila kay 1988. Dili sa kukurnon mga kabaro, gira mga kabaro no nya. Kadtong mga panahon na akong amahan og papa ani gipangkuha ang hayop dito sa bukid mga kabaro no. Si papa ani, akong papa og si Lolo Usting og si Manoy Jose. Ay Tio Jose. Tio Jose mo to pre no? Nagkuan. Oo, mo to mga kabaro no nga gibalikan nila ang kuan mga kabaro, gibalikan nila ang tawag ani, gibalikan nila ang ilang mga hayop hantod kami kabalo mga kabaro no, di punta mo punto kinsa nagpatay sa ilaha. Ang importante mga kabaro nga nakita ilang patayng lawas, siguro sobra bulan pinangita ay. Og gini ato ang mga kuan mga kabaro, gini atong mga gamit para ning t-shirt, shirt ug unsa pa. Dili madugta og dali no. Og pa namin dali karon pa ni bisita ko sa imo pa. Kinsa ato para atong kalag-kalag o kanhi. Kay dito mis ko tabato pa. Kang papa. Kanay mo ha friend kang kuana. Kang sa imong papa, kini kang Lolo Usting. Pansin di ipin. Kini kang Tio Usi. So, yung papa na yung magunitan pre no. Kami ni Iprin mga kabaro. Mo ni si Iprin. Duha mi nagibiyaan mga kabaro no, na nabalo amo ang mga inahan. Si Iprin siguro ato mo wa pagi panganak, mo palagi kinapastiyan kay 5 months man ko ato. Murag may pagkatao siguro nimo pre no. No. Mo no. Namatay na sila. Kamu hilak man ka mo istorya ta gani kun hilak man ka. Nao imong luha ba murag mo tulo. Namatay sila. Wala pa ko natao. Oh, wala pa. Oh. Wala pa siya natao mga kabaro no. 3 weeks. 3 weeks. Oo. Hindi na hilak man ka nung tulo mo na imong luha. Ah, wala. Maya mga kabaro, pap. Lo. Ug na gini, ikisa ni basura. Nya mga kabaro, kini diri ang mga kabaro. So na wala pa ni mga balay kanan. Katong gipalitan dito mga ganina mga kabaro, kadto dito. Katong gipalitan ako mga kandila. Wala pa ni mga balay diha mga kabaro no, kundi ang balay diha ang anaa. Ang kinsa to kang Limosnero? Walahan. Di ba Limosnero ang pino ang balay diha no? Lifinero ha. Limosnero nya sa karon. Nagdagan ang panahon mga kabaro no, nagdagan ang panahon. Wala mga nabutangan na po mga balay no.
Og hangak pud siya mga kabaro. Eh, hangak ko. Hangak ka prin. Ha? Hangak pud ka. Ano nga nanigarilyo man ka? Ah, dili kay hangak. Mga tama-tama lang. Di ko bawal na sa sigarilyo prin. Sukad nga nagikasal ko mga kabaro, wala jud ko ka sigarilyo. Siguro mag 7 years na. Unsa man na? Si Patibong. Unsa na yung sigarilyo prin? Philip Morris? Unsa na siya? New Berlin. Tagbila po na? Ang kaha? Mahal oy. Pila po na kadlaw ni mo konsumo? Pila po na kada oras? Ay galaw go. Ay, undangi lagi nanta ka. Undangi sigarilyo. Kamusta din yung undangan? Putang galaga. Dagay sa kung pagumangkon mga kabaro, no? Mundang siya sigarilyo, kung mahurot siya mga kabaro, mundang na siya, pero mahurot din ang sigarilyo na isang kilo bulsa pagka-good. Bisag bad kay mga kabaro, pero sausa! Tabrin! Pa, lo, tiyo, duha na ako, Manoy, Manong Boy. Una na mi. Na Merry Christmas. Merry Christmas sa inyo ug Happy New Year. Inaamong Christmas. So, Kamu na bahala sa mo ang Christmas. Nya, inay mi. Friend, susi friend. Uli namin no. Nya. wala namin yung mga died for person. Sa friend nga nauna magid nas tuwa pero kana sila friend, namatay na sila dili na pagbuot sa tao. Kung dili pagbuot na sa Ginoo. Dili pagbuot sa Ginoo. Sa Ginoo. Kay kining tanan sa kalibutan, wala man gyud magbuot kun dili siya ra. Even da yun kaya oy. Yan, balik ko sa ko. Ay, bira. Bira. Oops. Tama friend. Kasi kanang yuta da friend kanang ibutang kakao. Ilang tinura no? Wapo kay kakao ilang gitira no? Pero nagapamunga ang kakao da friend. Ina-harvest nila. Mayo di kayo ina-harvest nila. Oh. Ini balay friend. Dagan ang balay mga kabaro no nga. Wala na jud ko kaila. Wala na jud ko kaila kasagaran diri mga kabaro. Mo na akong nakuan. Wala na ko kaila kayo mga kabaro. Oh. Sagaron. May buntag. Mayong buntag. Si Dodo. Na diri na sila. Agime. Ay te. Lagi mila. Sayangan ninyo tao. Nabalik ya. Sayangan siguro ni pag sumasao niyo to. Ini nga area gid. Sayangan. Ha? Sayang pa rin. Naging friend niya. Kaya mo naman. Ala yan na makaya rin. Sayang kay dagan ang panahon. May buntag. Dagan ang panahon. Cool. May buntag. Yan na mami. Hindi na tayo mo. Wato po glupon. Oops. Grabe kayo diri ano? Dagan ang balay ba?
makakailas. Sabi na ako si Daddy. Ano sa man kay wala makakailas mga tao noon diri noon nga naa ka pirmi diri. Ano makakailas mga tao diri friend? Mis naa ka pirmi diri. Yan mga kabaro ano. Matay ayan itong lubong niya pre no. Itong lubong ni kan ba? Wala yan to. Sus kagi po kong panapok dari lubi sa una ba? Okay. Kaya dari mga kabaro. Dati kong panapok lubi dari no. Panlugit. Grabe rin kaagi sa unang panahon mga kabaro. Panlugit, panapok. Sa karon ulit na yung mga kabaro ano ay yawa maginiputol yung mong vlog isa ka oras may nagguyog ni Epre no te agi ko te lay agi ko lay hi te agi ko Merry Christmas po te yung mga kabaro uli na mga kabaro no? Oops gaya mangga na rin no Loy agi mi Loy te agi mi te oops aga wapong tubig ko tinaw kayo pwede man sila maligo na friend tol. Ay, katol. Sabay katol ang tao, no? Katol sa Army. Army. Kuya katol sa army. Kaya bing-bing ako, kaya Army man. See? Ha? Bing-bing ba Army? Taga-asaman? Tago. Galaw-gaw, ano? Nakabalo mo ka? Yan na, wala. Asa mo sila nakita? Kuwan. Pas. Ha? Pas. Dimpas? Taga-asaman ang dimpas? Ulo lagi sa una. Nya. Yan. Sundalo, kaya tago sa nasign. Ano yung pangalan ni Rooney? Rooney, gapon yung pangalan niya. Eh, ila ko na ba? Bas silang bubong daw. Ha? Bas. Kabat si Kuya Bubong? Ang edad? Hindi na, wala pa siya. Kasyo, kaila ko na ba? Rooney Dimpas. Army? Yan. Army na. Baka kailangan Dimpas yung Army. Ma, asa ka ma? Nagwin. Amo tata. Sige, malubong na ito. Gapuha na ang puro ka oy. Gapuha diri tambay-tambayan yang puro ko eh. Kalangit sa butong. Brad, buka Brad. Mga untag butong Brad. Buka ba kay mga unta? Ay na gusto kutsara la oy no unsa. Ngita, oh manigirilyo na pod matay wa pagani ta ka. Unsa naman na oy. Ay na sa estuo maganan dalo-dalo sigirilyo oy. Korigila da na. Kuskusay gani daw ba? Nalangan mi ginapit pila Didjo, ila pare Jimson. Nagay si Tio Oscar ito, nagbaktas daw siya. Nag-jogging. Oh, nag-jogging niya. Karoon ang naitabo. Oh, hinay ya. Basi kamot imong... Hali ito jubi ma. Bakit ako? Kami na, brad. Dagang kayo magkagian la. La. Dagang kayo magkagian. Daghan, kay gagian oy. Asa itong sabaw kanina ma?
Yan, diri, oh. Ana, gire. Ay, girip. May nanawag sa kuha? Amo, tukban mo. Kuan ang cellphone. Mga kabaro, adlaw Sabado karon mga kabaro, no. Yan. Tubig sa butong mga kabaro. May kayo. Oo, Mm. Tubig sa butong. Im na ito mga kabaro, no. Pre, nasa na, tirada na, pre. Giho ko, pre, ay. Yung tubig sa butong. Tang lamiya mo. Ha. Uy. Musik ko lang na, pre. Lami siya na gatas siguro, no? Sige, Prin. Kuskusa, Prin. Prin, ayan lang. Bigla ag pikas, Prin. nakuskuson lagi. Ha? Ang tao na po isa-isa. Gusto man? Mau na meron. Na ako igunita, no? Kami rabi tao. Tabangan ta kaway. Naunsa. Nya mga kabaro, no? Amo sa ning kuskuson ang butong og isa ka oras ang pud atong vlog mga kabaro, no? Og nabot ka ni nga vlog mga kabaro. Daghan salamat sa pagkuyog, no? Nga see you next vlog mga kabaro, no? Dili pa ni siguro ikatulo ni nga hugna na ko diri sa barangay namo, no? Barangay Kukurnon. Og daghan salamat sa pagkuyog mga kabaro, no? Og see you next video mga kabaro. Hugna na ko